sa panahon ng latest news. Dayon sa linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Gales. Sir Mark, magbutang sir. May buntag Sir Ariel o sa atong mga suging tigpaminaw, kinitong latest update bahin sa kahimtang sa panahon karong adlaw. Kagalinang adlaw aduna nay isa ka tropical depression diri sa may silangan sa may extreme northern Luzon diri sa gawas tong Philippine Area of Responsibility. Sa kini ka tropical depression and sa karon wala din siya direktang epekto sa nasod and gaero sa ni palayo diri sa ato ang dapit. And sa laing bahin kining maong bagyo ha ginaina siyang habagat na karon mo nag-apekto sa dakong bahin sa nasod. And pagkarong adlaw ang dakong bahin sa Kabisayaan makasinarita sa matag-umon na kalangitan nga naay mga katag ng mga pag-uwang pagtunog dukilat gumikan sa habagat. Para sa kahimtang sa hangin ug sa katagatan diri sa Kabisayaan, doon na pagkabuntay masinati nga hinay nga na sa kasarangan sa paghuros sa hangin nga gikan sa habagatang kasadpan. Nato na sa pagkasadpan di nato katagatan, doon na po hinay nga na sa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu atong katagatan adunay hunas karon size sa buntag ug mo taob unya nga una to ni size sa hapon. Temperatura karong adlaw magasuot gikan 25 kato na sa 31 degrees sentigrado. Haring adlaw na to ning silang kanina alas 5:30 sa buntag ug mosalop na unyang alas 6 sa gabi. Division time minus 10 minutos lang para alas 6 ug mao na to ang latest weather update ikan diri sa buhatan sa DUST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Maayong buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Sir Mark, may buntag sa Pag-asa Mactan. Okay sir, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Martes pizza 15 bulan sa Hulyo tuig 2025. Pinagi ni Sir Mark Gales ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kun weather update. Salamat kayo ni Sir Mark Gales og mayong buntag kanatong tanan.